I'm not sleeping. Dili ako tulog. Ngano di man ka matulog, day? Because I'm still saying goodnight. Mommy, Unsa? Matulog na diha. what is Unsa? Hazel. kaon in Bisaya? Kaon in Bisaya. That is kaon, Bisaya. No, that's Tagalog. Tagalog is kain. No? Sino ba talaga? You've got them both the other way around. Dili, oy. Tagalog. Remember what you said to me? Unsa? Taga ano yon? Sabi ka, when somebody tell you something, they try to correct you. And ako try to correct you. Talaga? Oo. Kaya nga no, mali day. Mali ba yung sa akin? Oo. Kaon, Tagalog. Kain, Bisaya. So, ako na palang tinuturuan mo ngayon. Oo. Nako ah. Sus ko. Kaon, Bisaya daw. O kaon, Tagalog. Na, saan naman na ron? Kaon daw, Tagalog. Kain, Bisaya. Nakapagpabag. What? Wait, let me see. Nakakapabag. Bag. Bag. Nakakapagbabagabag. What does that mean? Nakakapagbabagabag. What does that mean? Ano nga daw yun? Anong nakakapagbagabagag? Oh, Felman Gan. Inaambot, wala man ko kasayod, ana. Wala ka ako sa iyo na kana. Oh, si kana, wa kasayod, ana. Na, hindi ko alam yan. Hindi ko alam yan. Ano ba ang ibig sabihin yan? Unsa nang kani? Asa? Kani. Kana, basa daw. No, kani. Hindi ko alam. Langga, iyahang pangalan. Japanese? Na Japanese ka? Dili, Chinese. Buot sa magkabigaw kong Japanese. Chinese pala yan? Looks like it. Iba pala yung Japanese. Japanese and Chinese look like the same writing. Just Na good night, baby and mommy daw. Unsa na iyang giingon diri kare si Melinda Lagkondi basahagan. Matulog na ka na lang nga para na samot ka pa. Tulog na po siya para magwapa daw. Makita daw mo ugma sa buntag, baby. Tulog naman dahil siya, guys. Sorry. Unsa? Oh, okay. Sige, tulog I'm na. ready for that. I see you in the morning, mga higala friend. Good night. Kita ta ugma sa buntag, mga higala friends. Kita na naman kami ng buntag, mga higala friend. Kita-kita daw ugma. Kita-kita ta ugma buntag. Dili. Nang kita na. Kita-kita. Kita na naman na kami ugma, mga higala friend. Sige. Okay, fine. Lingaw ko lang ga magbisaya. Bye! Okay, tulog na ko. Tulog na ako na naman. Oo. Kita-kita ta ugma sa buntag. Tika na ako sa buntag. Kita-kita ta sa buntag. Kita ako na sa buntag. Kita ta ninyo ugma sa buntag. Wait, what? Magkita ta ninyo ugma sa buntag. Nang gusto ka na Magkita. magkita na tayo ng ugma. Good job. I said it earlier.
Magkita na naman tayo bukas. Hi, morning, two beautiful lady. Magkita-kita tayo bukas. Mommy, answer. Magdasal daw bago matulog, Baby Rhian. Magdasal is pray. I did. Tapos na. Tapos na po. Tapos na po. Ako nang pray. Magdasal. Tapos Downstairs, na po. nang tulog na ako, mga higala friend. Sige, matulog na ka. Garaon mo ka, baby. Sige na, tulog na.